citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Sa ngala ni Paul Palacio, ako si Neptali Batolidio. Tutok na! Sa mga headlines, City Engineer nagayog pasaylo sa natabong sunog ubos sa Bolton Bridge. RPSB mitunol og duha ka classroom sa Marilog District, Davao City. Truck driver gikasuhan tungod sa kamatayon sa 12 ka mga individual tungod sa nahitabong disgrasya sa Balingasag, Misamis Oriental. Sa detalye sa atong mga balita. Dakong epekto ang nahimong sunog ilawom sa tulay sa Bolton Bridge 1 alang sa mga motorista sa Davao. Kahinumduman ganiadto milabayng Sabado, nasunog ang hapit 20 ka mga balay nga nahimutang ubos sa Bolton Bridge 1. Tungod sa maong sunog, miani ang lokal nga pagamhanan og nagkadiyang reaksyon. Kagahapon, nangayog pasaylo ang OIC City Engineer na si Attorney Joseph Dominic Filisarta sa katawhan. Ano ang report ni Eugene Hinutan? I would like to apologize to the public. Nangayo og pasaylo sa katawhan si OIC City Engineer Attorney Joseph Dominic Filisarta kagahapon kay matud niya napakyas ang ilang buhatan ug pakgang sa mga residente nga namuyo ilawom sa tulay sa Bolton Bridge 1. Sa video message nga giandam sa City Government of Davao, mao kini ang dispensa ni Attorney Filisarta. I would like to apologize to the public for the inconvenience brought by the fire last Saturday that damaged Bolton Bridge. As early as the year 2018, barriers were already discussed and some installed under the bridge to prevent settlers from occupying the area. However, we failed to follow through on this action. We accept full responsibility for the inconvenience of the damage and closure of Bolton Bridge. Moving forward, we commit to becoming a better city engineer's office for public service in Davao City. Sa kasaysayan sa Dakbayan, daghang panahon na magipangbalhin ang mga residente nga namuyo sa lugar. Ipapili pa gani ang mga informal settlers. Apan sa paghawa sa ka pamilya na imutukod umupuli. Gani katingalahan nganong wala nakabadlong ang mga lideres sa barangay nga sila man unta ang una makakita sa panghitabo kaya naalang sa ilang mga tugkaran. Ang Bolton Bridge usa ka proyekto sa Department of Public Works and Highways ug anaa sa ilang mandate nga sila'y maghimog mga lakang nga dili papuy-an ang mga lugar, ilawom, tapad ug duol sa ilang mga proyekto aron malikay ang katawhan sa kadaot. Kung atong tan-awon ang memorandum sa Philippine Commission of the Urban Poor nga gipagawas niadtong Agosto 5 tuig 2020, gihangyo sa PCUP sa buhatan sa Pangulo nga walay demolisyon nga pagahimuon tungod kay ang katawhan apektado sa pandemya. Kagahapon sa hapon, giabrihan na ang usa ka porosyon sa karsada aron makaluag-luag ang dagan sa trapiko. Sa pagkakaron, nagsigi pa og hatag ang gobyerno og ayuda sa mga nasunugan, samtang tikom ang PCUP ug DPWH sa ilang papel sa pagdagsang sa informal settlers ilawom sa mga tulay sa Dakbayan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Tungod sa kamatayon sa 12 ka mga individual tungod sa nahitabong disgrasya sa Balingasag, Misamis Oriental, niadtong Enero 12, nakadesisyon ang pamilya sa mga biktima nga mopasaka og kaso batok sa driver sa truck. Unsa ang kaso? Aniya ang detalye. Formal nang gipasaka kagahapon Enero 19 sa Misamis Oriental Provincial Prosecutors ang kasong reckless imprudence resulting to homicide and serious physical injuries ang mga pamilya sa 12 ka mga nangamatay batok kang Junril Kagamat.
Si kagamat ang driver sa bungo truck na disgrasya samtang naglawig sa National Highway sa Sitio Bagay, Barangay Baliwagan, lungsod sa Balingasag, Misamis Oriental niadtong Enero 12 ning kasamtangang tuig. Matod ni Police Master Sergeant Rogil Pabataw Sr., ang investigador sa Balingasag Municipal Police Office, 5 ka pamilyang mipasaka og kaso aron mahatagan hustisya ang kamatayon silang minahal sa kinabuhi. 5 man to ka mga anak adtong mga matay nag-execute sa affidavit. Kompleto naman to tanan gahapon, ma'am. Motong gisirit gahapon sa buntag o before lunch. Matod ni Pabataw, Matod pa niya, ma'am, na kuan ko no, na kuan ang iyang break. Before siya naglarga, ma'am, iya ko nung iyang gitanaw, ang iyang sakinan, okay raman daw. Tungod siguro sa kataas sa bahada, ma'am ba, kay layo-layo magitong ilang ikunan niya, giadtukan magina to ng mga lugar, ma'am, sus puro gid bahada, ma'am. Wala gid ingon bitaw nga patag, puro gid bahada hantod sa niabot katong area nga asa ang aksidente nitabo. kahinumduman nga niadtong Enero 12, sakay ang mga biktima sa elf truck paingon mga ligo ug dagat didto sa Lagonglong apan kalit kuno nga nawad-an og break ang sakyanan nga gimaniho ni kagamat hinungdan nga nabangga kini sa simentong block sa karsada. Siyam kasakay sa truck ang intimanong namatay samtang laing tulo ang nagkabsan si kinabuhi samtang giatiman sa hospital. 2 ka bata ang namatay samtang 1 ka 7 ka bulan nga bata ang namatay sa sulod sa tiyan sa inahan tungod sa aksidente. Ang tagiya sa truck nga sinura Odcheki usa-usab sa mga survivors nga padayon pang gipangtambalan sa hospital. Ang mga biktimang gila sila si Edelberto Albios, Elizabeth Bagabaldo 58, Alan Cadinas 58, Cristina Lianasa Cadinas 45, Joseph Salisi Dalanta 56, Susan Hinon Dalanta 52, Nino Lianasa, Estela May Halago Maraon 23 anyos, Luling Sinadog 60, Farah Lungayan 3 og si Camille Sinadog Sevilla. May pirma sa affidavit of complaints ang pamilyang Maraon, Bagabaldo ug ang pamilya sa Dalantas. Matod ni Sergeant Pabato, wala na sa kustudiya sa kapulisan ang akusado nga si kagamat kay milampas na sa lugway sa korte ang panahon kung diin mipasakang pamilya og kaso. Apan kung pananglitan mo pagawas na ang korte og warrant of arrest batok ni kagamat ay ha pa nila kini dakpon. Alang sa Newsline Philippines, Neptali Batolino, stay safe. Walay puas ang paghatag og suporta sa kapulisan sa mga komunidad nga gilang geographically isolated areas kun GIDAS. Niadtong Miyerkules, laing grasya na usab ang gitunol sa RPSB sa katawhan sa Sitio Sandunan, Barangay Tamugan, Marilog District ning Dakbayan sa Davao. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Personal nga miatender si Police Regional Director Fillmore Escobal sa inaugurasyon sa bagong duha ka classroom alang sa mga estudyanteng miyembro sa tribong Matigsalog dito sa bukid sa Barangay Sandonan, Barangay Tamugan, Marilog District dinhi sa Dakbayan sa Davao. Ang proyekto napatigayon tungod sa inisyatiba sa Revitalized Police sa Barangay kun RPSB. Duha ka kwarto sa Integrated School ang natukod sa pamuna ni RPSB Tamugan Cluster Leader Police Lieutenant Carlo Magno isip tubag sa yangungo sa katawan sa lugar. Usa ka bayanihan ang ipatigayon tungod sa kagustuhan sa tribo nga doon na sila'y matawag ng kaugalingong eskwelahan. Ang inaugurasyon kitambungan sa mga sponsor sa project o sa opisyal nga representante sa Department of Education. Ang grupo gipangunahan sa kanhi leader sa New People's Army na si Bai Aida Siesa, kuyog ang mga tribal leader. Gipasalamatan ni General Escobal ang katawhan sa ilang pagsuporta sa programa sa gobyerno nga mahimong malinawon ang mga kabukiran ug malayo sa hulga sa komunismo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko.
mula noon, ngayon at sa hinaharap. Asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Aron makumplito ang pagbakuna sa kapulisan, dugang COVID-19 vaccines ang gipadala sa Philippine National Police Office Davao del Sur Provincial Command. Pila ang naturukan? Ani ang report ni Ronnie John Otero. Mikabat sa 272 ka mga pulis ug ilang pamilya ang nabakunahan sa gihimong res bakuna sulod sa Davao del Sur Police Provincial Office didto sa San Agustin, Digo City kagahapon adlaw Enero 19. Sa dato sa PNP Davao del Sur, 500 ka mga bakuna ang miabot o gihatag sa Provincial Health Office ngadto sa kapulisan. Ang aktibidad gitawag sa kapulisan og res bakuna kasangga ng bida sa Davao del Sur PPO nga gipangunahan ni Police Colonel Giuseppe Heralde, ang Provincial Director sa DSPPO. Gipangbakuna ng kapulisan sa tibuok probinsya kuyog ang ilang pamilya aron mapaniguro nga luwas ang pamilya sa pulis nga ilang ulian. Mitabang ang mga personahe sa Regional Health Service 11 sa mga personahe sa Provincial Command aron mahapsay ang proseso gikan sa screening, encoding ug hangtod na sa monitoring pagkahuman og bakuna. Nagpasalamat sa mga kapulisan ang ilang kabanay sa gihatag nga higayon nga nakapahimulos sila og nakadawat sa first dose, second dose ug booster shots. Gipasalamat usab sa kwerpos kapulisan ang Provincial Health Office, Dr. Jonah Masungsong, ang Provincial Officer 2. Ang programa nga res bakuna sulod sa DSPPO gipahigayon aron ipaniguro nga ang tanang pulis bakunado kay usa ang ilang organisasyon sa mga frontliners. Ronnie John Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Tungod sa walay klarong lakat sa panahon nga nasidati sa Davao Region o tungod sa ilang kasinatian nga pagbaha, nagbantay kanuday ang lokal nga pagamhanan sa Santo Tomas, Davao del Norte sa mga barangay nga nakasinati og baha. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Kanunay nagbantay ug nangandam ang lokal nga panggamhanan sa posibleng pagbaha sa pipila ka barangay sa lungsod, labi na kumusakan na ang tubig sa Libuganon River. Gisaysay kanako ni Lini Flores, kalit-kalit ang baha sa ilang lugar ug doon na siya'y panawagan sa lokal nga panggamhanan sa Santo Tomas. Alas 5 sa buntag managkuan ang baha. Wala pa di ay alas 5 pag alas 4 anam na siya ko ano. Pag alas 5 taas na jud. Sa among balay diri ang kataas pag nagawas ka taga diri na. Laom na kayo. Pag di alam mi sa balay. Wala mi nagawas kay makaya pa man ang tubig. Panawagan lang ko sa atong gobyerno no nga kabay paunta nga ilang tagaan solusyon nga makuanan ang madiretso ng kanal ba parang makuan ang kuanan ang baha. Dugay kahadlok ni Marie Chris Simpron. Gamay lang na ulan, magbaha gid siya. Nya din lalong kayong baha diri sir. Lalong kaayo. Untag masulbad ning baha na dili na magbaha. Hey, hasol kayo magpermanente baha. Apan matod sa lokal nga panggamhanan sa Santo Tomas, kanunay sila nagbantay sa mga lugar nga bahaunon kay dili sila gusto nga magkalisod ang katawhan. Sa karon ang barangay na atong ginabantayan ni actually no kay padayon ang pag-ulan sa Santo Tomas tungod aning shear line na ginatawag. So una diha ang Barangay San Miguel, sunod Barangay Salvacion, Barangay Kinamayan, Kasigang,
o kato isa pa ka barangay na flood prone area po siya. Gani katong January 16 ug 17 padayon ang pag-ulan din sa Santo Tomas tungod anang shear line na ginatawag. So naatay mga 1,128 families na apektado sa pagbaha. And daapod tayo pipila ka pamilya diya sa Barangay Salvacion ang ato ang na preemptively evacuate sa ilang balay kay tungod apektado pod ilahang mga houses no, ilang mga residents tungod sa baha. So naghatag dayon og immediate intervention ng atong local government upon the instruction of Mayor Tatay Erning Evangelista na muhatag og food provision, water provision og hygiene kits sa mga apektadong families no. Kay ato nakita din ha na basta mo overflow na ang tubig diya sa Liboganon River, expected yun nato na pila ka barangays, kanang 5 ka barangays sa Santo Tomas, apektado yun na siya og pagbaha. Sa karon, ang Barangay San Miguel, Barangay Salvacion, Barangay Kinamayan, Barangay Kasigang, ang mga barangay nga naisgutan, dugay nang nakasinati og pagbaha ug dunay mga solusyon nga girekomenda ang lokal nga pangamhanan. Isa jud na siya sa identified na mga flood prone barangays din sa Santo Tomas. So isa sa ato ang ginatanawan ng intervention no, nakig-alayon ta dito sa provincial government of Davao del Norte to the leadership of Kuya Edwin Obahib na padayon tong canal desilting nato og ang pag-assess sa mga areas kung diin dito nato makit-an ang path ba kanang ang agihanan sa tubig once na mag-overflow ang ato ang rivers diya sa Saog o sa Liboganon River. Kay kana magud sila ang source jud sa tubig sa pagbaha dinhi sa Santo Tomas. So on the part of the local government, for 2022 atong ginapaning kamutan na ma-implement natong atong ginatawag na drainage plan, master drainage plan sa atong local government kay gamay lang na pag-overflow sa tubig diya sa river, mubaha dayon sa atong community. So kana siya ato ang ginaplastar kay tungod it entails resources manggod no. So tinabangay ni siya sa local government of Santo Tomas ug sa provincial government of Davao del Norte. Gisaysay usab ni Sambalud nga duna sila'y koordinasyon sa pag-asa Tagum Bureau aron ilang mabantayan pirmi ang lakat sa panahon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Tungod sa mga perdisyon sa sektor sa agrikultura, nagapod-apod ang Department of Agriculture og ayuda alang sa mga mag-uuma. Aniya ang report ni Ronnie John Otero. Naghatag ang Department of Agriculture og tag 5,000 pesos nga hinabang sa 1,336 ka mga mag-uma sa Magsaysay gituman sa ahensya ang ilang saad nga tabangan ang mga mag-uma tungod sa pag-uso sa presyo sa humay sa miaging mga bulan og nahimong hinungdan nga nalugi ang mga mag-uma. Kaganina 1,336 ka mga mag-uma sa humay gikan sa nagkalaing barangay sa lungsod sa Magsaysay ang midawat og ayuda didto sa Municipal Gymnasium sa kantidad nga 5,000 pesos nga unconditional cash assistance. Ubos sa Rice Competitiveness Enhancement Fund Rice Farmers Financial Assistance Program sa Department of Agriculture diin naguna nga mga makabenepisyo ang mga gagmayng mag-uma sa humay o kadtong nagatiman sa mga umahan nga dunay gilapdon nga 2 ka hektarya paubos. Gilusad kini aron mahatagan og kompensasyon tungod sa pagkawala sa dakong income sa mga mag-uma tungod sa pag-ubos sa presyo sa tipasi sa humay nga miabot pagani ngadto sa 13 pesos matag kilo niadtong milabay mga bulan. Sa kinatibukan dunay 6.6 million kapin ang gigahin sa Agriculture Department alang sa mag-uma sa lungsod. Ronnie John Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Tungod sa malapusong paghimo sa test sa face-to-face classes diadtong milabayng tuig, plano sa Department of Education nga palapdan ang malambigit sa maong kabaguhan. Aniya ang report. Ang
aking report ngayong gabi, Mr. President. Misugyot sa Department of Education Secretary Leonora Briones nga kung madayon ang planong palapdan ang mosalmot sa face-to-face classes, ibuod kini sa bulan sa Pebrero kay api kinakarong bulana. Ang posibilidad gipaabot ni Briones atol sa televised meeting nila kang Presidente Rodrigo Duterte niadtong Lunes sa gabi Enero 17 didto sa Palasyo. Bato ni Briones maghulat pa ang Department of Education sa risk assessment sa Department of Health's COVID-19 gikan Enero 16 hangtod Enero 31. Ang aming rekomendasyon, Mr. President, progressive expansion, hindi yung lahat-lahat sabay-sabay. Ang mga lugar nga gipaubos sa Alert Level 3 tungod sa mga kaso sa COVID-19 dili apilon sa expansion. Usa sa mga rekisitos nga ilang pakayoon bato de Briones mao pagtugot sa mga ginikanan o mga lokal nga panggamhanan. Bato de Briones nagmalabuson ang face-to-face classes nga gisugdan niadtong Nobyembre 15 hangtod Disyembre 22 niadtong milabay tuig. Sa survey sa DepEd, 83% sa mga bata miatinder gayon sa ilang klase ug labaw sa tanan walay natala nga kaso sa COVID-19 nga milabigit sa mga bata. Ang pilot implementation sa face-to-face classes gisalmutan sa 287 ka eskwelahan sa tibuok nasod. Alang sa Newsline Philippines, Neptali Batolino, stay safe. Og mao kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ug alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph sa Facebook page, Instagram newsline.ph ug sa Twitter newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita ug impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mabahimo ninyo kadang i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV Cable TV sa North Cotabato. O siyempre, mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o sa app nga TikTok. Ako si Neptali Batolino. Daghang salamat o stay safe.